Igsuon paharia gayud sa kanunay ang pulong sa Ginoo diha sa inyong kaugalingon, diha sa inyong kasing-kasing, diha sa inyong nahuna. Paharia ang pulong sa Ginoo. 100% igsuon papuya ang pulong sa iyong kinabuhi. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mao gayud kana ang magtudlo kanato sa pagkinabuhi nga matarong. Mao gayud kana ang magbag-o ug mag-usab sa tong kinabuhi. Tungod kay tudluan kita unsaon pagkinabuhi nga adunay Dios. Tudluan kita kung unsaon pagkinabuhi nga matarong dinhi sa kalibutan. Tudluan kita unsaon pagkinabuhi nga maglakaw kita sa hayag nga agianan ug dili diha sa kangitngit. Agianan nga mulig-on ang atong relasyon ug pagtuo ngadto sa Ginoo. Busa paharia gayud ang pulong sa Dios 100% sa atong mga kinabuhi. Deuteronomio 11 versikulo 18. Busa ang pingin ninyo sa bug-os ninyong kasing-kasing ug kalag ang akong mga pulong. Ibugkos kini diha sa inyong bukton ug ibutang sa inyong agtang aron dili ninyo hikalimtan. Mao na igsoon pagkinabuhi ug ikinabuhi gayud ang pulong sa tibuok ninyo nga kasing-kasing. 100% igsuon basaha sa kanunay ang pulong sa Ginoo tud kay mao kana ang magtudlo kanimo sa maayo nga kinabuhi. God bless sa tanan.